Samtang pipila ka mga local government units dinhi sa Sugbo ang nikansilar na sa ilang naandan nga Christmas party. Straight to the point. Angay lang sa matarong para nako mga higala, labi na ang mga naigo sa linog, naigo sa bagyo. Ato ikansilar ni atong Christmas party. Gumikan mahigala kay agig number 1 pagsimpatiya mga kaigalaan ining ato mga igsuon nga naas kalisod. O gaingon man ang ato mahigalang mga pangluho-luho karon mahimo nga ato na lang sad mga higalang ipaambit ngadto sa ato mga igsuon nga nabiktima in town. Straight to the Ang point. ubang mga LGO, ni konsiderar na pagkansilar silang Christmas party ug ubang mga kalihukan alang sa Pasko subay sa nasinati nga sunod-sunod nga mga katalagman. Straight to the Kini point. naglakip sa syudad sa Sugbo, Lapu-Lapu, samtang sa Mandawi, matud pa mahigala, idayon gihapon ang ilang Christmas party, Christmas lighting ug mga adlaw, apan himuon kining mas simple. Sa Cordoba, gikansilar na ang inter-barangay o inter-school Christmas village o lighting competition. Straight to the point. At pagtagad sab karon nga buntaga mga higala sa panuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay point. kini subay sad mahigala sa panawagan sa Arsobispo sa Sugbo, Bishop Abitoy, nga himuong simple apan makahuluganon lang ang pagsaulog sa Pasko. Straight to the Mo point. ni ang una niyang panawagan.